So mo rin gi-design ni architect Pastor Magic. Very nice. This is the new design of the purok of the Mugan Siyaw. The main material of this purok is bamboo. Yeah, and this one is the what do you call this one? The dirty kitchen. Look at that. It's very nice. So inspired kami na gagawin to. So that's it. Praise the Lord. Radix. So karon bakta sa pud mi padalong sa Mugan Siyaw. So Radix Ladi, Pastor Radix Ladi, si Chona, si Pastor Mauro, and si Pastor Magic. Praise the Lord. Na after a week, after 7 days ba ni? After 7 days. So nahumol na jud ang kawayan para mag-improve ang iyang quality. Ulo na lang no. So ibadbad siya kaya mo na siyang idalon sa taas para mapauga. Dito na muna siya isaka. Okay, paano na siya dito? Para mabot siya dito. Hey, lata na bababa. Anak ko ako, tuna na. Huwag nagbangkiruhan ba? Hindi na, ayaw lang ba rin? Ayaw, para doon ulo, no? Lah, Alex. Pwede, please. Ito, yun na, kaya pa may sulod tubig. Go, Bradix! Oh, kami mo rin! Oh, anod na mga kawayan. So, aba na mo si Dato o si Pastor Magic. Sugusog yun ang current diri sa pa. So, karon ang mga kawayan, saka na sa taas, dito na paugahon. So, dito na siya isaka. Kaya kung asa buhaton ang purok nga 2.0. So, nalibuhat, ilasang gidrain ang tubig. Kay bugat kayo pag dili drain ang tubig. Alex, napay sa kabuk, Alex. Asa man? Mo na, nakumo yun na. Slide kayo, so tabangan siya bata kay oh! Kaya niya na! Mouth! Sige. Dali lang. Slide kayo. Nailumot manggod. Amping. Slide kayo. So na tong bata pa ni si Badix Mauro. Kaya kay na niya. Kirig al sagwan eh. Kirig al sag ano ni? Nya, piyansa ha. Jay, tabangi Jay. Pasti Google dalana daw. Nahinay lang. Ayaw Bradix.
Grabe ko kusgan. Nahinay lang, nahinay lang. Grabe. Grabe naman to. Ilang, pabutas na sila. Kadali lang. Ang bata oh. Ano yung mga kawayan, saka na tanan diri sa taas. Ano siya? Naghan jud og nasaka, praise the Lord. Madasig. Loh, kapawir. Pawira ato eh. Kaog bitsin. So ni iguna ni ato kusina. So. Oh, iguna ni. Ay, salamat. Ubi na ba? Ay, pwede mauro ba? Hindi panitan tanan. So naghaling na si Jaya para sa amuang chamba number 6. Ni unya ni kabutot. Dia tag mama. Iya to. Wala kay mama at papa, wala din. Isa. Christian. Sabi. Abro dapat ka diri na pagdabaw. Good nga wala man mauro. Bakit may siya nga Bombay oh? May pangdato na. Ini? Hilakan may indang ahos. Kani po siya hilap, Diba? siya, naon niya, kani po siya. Kini siya, muna siya ang kanang kisi. Ay, sisi. Kisi naman nun. Suso. Ano sa ito? Balik sa kini, Dex, muna siya ang Capture sa flavor. ano siya mo capture sa flavor. Atag na sa flavor. Okay, kining red na onion, kining white onion. Sa sweetness. Okay, pies, muna yung muhatag sa sweetness among chamba number 6. Ba? So gitabangan na nila diri karon ang nokos Na libre. na libre. Dili na libre oy, baligya niya. Sabangan ni Sister Jaya, ni Sister Elizabeth, ni Auntie, kalimat ko sa pangalan ni Auntie, Sister Heine. Doon na ang sisi. So igulan to sa giinit ang sisi. Transfer sa nato kadali para mag-isa nato ka ang next na procedure sa pag-cook. Oh, pwede na.
kainit. Sanang ahos. Tang nakatungkuan. Tong siminto lang gud siya nga luto. Bye na. No daloy ah. Tagol ng white onion. Mikos na, mikos. Ano kino? Wala pag mamanigidit pa. Kay ka sa bricks. Sili. Sagol na ang next ang sisi. Mikos na sisi. Muna na isunod ang pinaka main ingredients. Pusit. Ang nokos sa Bisaya. Libre. libre. Takda na. Uy, bayan. Takda na sila. Mikos ng nokos. Next, ang oyster sauce. Wow. Munang mulami jud kayo ang lutoon ni chef karon kay ang among oyster sauce is oysterific. Oysterific. Oyster sauce again. Nakaayo ang chamba number 6. Hindi na ba, Rex? Ini pang restaurant naman eh. Ini. Capture na ito na. Ito, tilawan na ni Radix Mauro. Radix. Chamba number 6. Tilaway daw. Lamay na ba na? Ano itong reaction na ni kung sa reaction sa naman ni? Ah! Kato! Power! Woo! Last time, paminta, but the last one. Power! Ano pa din na ito si Luis Dahon, butangan na rin. Okay, toppings na! Wow, very nice, very delicious. Tama na! Mekos na Uy, yan. okay, play, usap. Mekos na yan. Sa ganun siya? Sa ganun tawag ganun? Sasawan? Sawan. Uy! Amo ba? Muna siya ang chamba number 6 ni Pastor Magic. Lami kaayo. Praise the Lord. Asa man ni ipat? Dili, breaks, anak. Sige. Air. Sige dito ka at bangday. Basin po mudikit ko kaskuan. Pag-iyab. Sausawan. Sa siyaw lang makitaan. Salamat kayo kanino. Ikaw ang Ginoo na buhat sa langit o sa lupa. Ikaw ang dagdag sa Abraham. Isa ka Jacob. Alam lang kanino. In His name we pray. Amen. Praise the Lord. Happy birthday! Birthday. Ada! Birthday! Tuti. Kaangkad. Tangkad! Kaangkad. Kaangkad. Saan man kaangkad? Kaon na. Kaangkad.